Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Sir, ayaw gagawin yung nahuna kay hugaw na mudaan. Taral. Sa sports atong storyahan kinaaman diri ang papilis. Discaster ni discaster. Dili script. Papilis ka no. Ani kami karon sa Boracay Beach. Dini Boracay. Boracay, saan? Bura-bura nya beach mar na siya. Asa na dapit? Ambot asa na napitay. Oh. Kani day ang hilig imnon kung asa. Oh, Manaligo siya ang mga hilig kabatanunan. Kawo batanunan kanina siya. Wala siya no. Pero Ikay dito just ako sunod. Asumpay ako. kani day ang emperador. Emperador. Papalansa ni sulod pero mahubog Sudan. kami taod-taod bisag wa ni sud. Mo ni ang premium brand ko no, Liquor. Pro 5%. Oh, Mane 55%. sa mga kabatanunan ron din makahubog ko nun eh. Adi ay to ano. Ani pero taod-taod bisag wa ni sud mahubog ra mi ani. Bisa gusto ka buk dito tinuod ay. Unsa rin makahubog ni re? Mahubog ra og tubig ra ko. Sudlan na tubig. Maglabad ang Chisir. cheese rapper pero di na tinuod. Saan sa tinawag na chisir? Ang cheese ra ni pwede ra tubig. O ganahan mo to, di mo ganahag tubig. Tangag juice. Kung di ka mo ganahag juice, Tama tubig. oh, anam na. Di mo na makuha ng ang juice ug way tubig. Oh, sakto Oo, ay sakto. maana. Lain sige kang juice kilawon Pa, ang baso. Pero ang baso. Tilaway ng wisod. O naglami ba? Bako mo yung suka. Baho. Ay, maha ko lang suka. Awa, mahubog mo ya og wisod. Magic na magic. Chisir. Nakaya to cheese. Uy, waiter. Na may waiter ang beach no. Awa day. Among buhaton dihay magtagay. Oh, tagay. Paabuton lang ninyo ha. Tanaw lang mo maayo hantod may mahubog. Para unsay Mura bigo. kay tanawa lang ninyo unsay tama ni emperador. Oh, imperad. Kay Mara. Ako man mag-introduce ako sa kalingon. Ako tiglawgaw. Kasi tigo ano, gi. Di pa man Tuwa na i-post. kanahubog-hubog. di ba may post no? Testing na. Grabe ka nila. Galing no eh. Grabe ako na yung bis may mga chinon. Isang na to. Ay mo konsulti sa nga chi. Kaninong emperador noon kung adto ka sa mall, maka-discount yung mag 15 pesos. Oh. Kay 85 ra ni sa mall pero ikabot niyo sa tindahan, sa gatos na gini. Ang kanang sa gatos lang. Ang kung adto mo sa mall makapalit pa mo juice na sa 15. Ay, tuwa na. Ang grado naman eh ikaw. Ako grado kay wam ta sa eskwelahan yun. Ako sa Google School la, mo nang wasa ni grado. Mahuli. Ikaw si grado ng engineer. Ako. Grado na ko ni. Yeah, out of 10 among grado ni mga 8.5 siguro. 8.5. Final last. Ay mo katawa. Siyensya Interview sa mo ni. loob ng mahika. When you drive, never drink. When you drink, never Never drive. drive. Bahalag pobre. Basta hilas. Alright. Ano? Pinuuntang sa kamera ba? Gigi. Yan o din. Tabangi ko po nita. Tabangi ko po nita.